Atong sayron, kining usa ka sugilanon nga makapatandog sa kasing-kasing. Giunsa man gud pagkahimong prutas ang usa ka bata. Maunay sentro aning alamat. So nagsugod ang atong istorya sa usa ka ilo. Ang iyang ngalan kay Juan. Kugihan si Juan, pero pirmi siyang bugal-bugalan tungod sa iyang dakong ulo. Maunay pirmi isingit sa mga bata kaniya. Sakit kaayo paminawon. Og dili lang kutob sa pulong, ginasakitan pagid siya adlaw-adlaw. Bisan sa ilaha, siya tanan ang katrabaho, samtan iyang mga igagaw sigig dula. Tungod sa iyang kalisod, miabot sa punto nga dili na niya kaya. Sa iyang pag-ampo, nang hinaot siya nga, unta, kuhaon na lang ko. Unya, usa ka gabii, naay nahitabo. Ang iyang pag-ampo, murag gitubag. Kalit lang jud mi bunda kang kusog kaayong unan. Uban sa mga dalugdog ug mga kilat nga makapakurat. Ug sa tunga-tunga aning tanan, kalit lang, wala na si Juan. Pagkahuman sa bagyo, gipangitan nila siya, pero naay katingaad-an silang nakitaan. Naay mitubo nga tanom nga naay bunga, linggin ug parehas sa ulo ni Juan. Maauto, naigo sila sa grabe kaayong pagmahay sa ilang mga nabuhat. Agig pagpahinulsol, giatiman gid nila pag-ayo ang tanom. Ginangla nila kinig pakwan, mautong angga nga ilang gibugal-bugal niya. Paglabay sa panahon, kanang pakwan, nahimo na siyang pakwan. So unsa may leksyon ani para sa ato? Usa ka butang nga angay natong pamalandungan.